Sakto na gyud kay anagon ning mga anagon diri idol. Tutura. Ako ra ipakita ninyo ning taklong nga makaon idol oh. Muna siya tipaka sa taklong nga kanang pwede nimo kanon baga kay siya tipaka ba bisag kung saon na nimo. Di na siya mabuak. Lahir sa katong taklong bitaw nga di makaon nipis kay to siya tipaka nya. Lahir to siya porma ni. Kanilami kinig porma. Sa kahoy rin siya magtapot, di ni siya munawag sa yuta. Katong mga taklong nga hugaw, sa yuta to siya magkamang. Kani lami ni kanon mga idol. Indor rin gini magsuroy-suroy ta mga idol dre sa lasang. Kita rin kita mga pagkaon. Kita ko bayabas oh. Ako nagkuha ng bayabasa. Naraw. Katon ko na. Maabot rin mga daig abuton oh. Asa naman itong bunga. Tara. Bisaya nga bayabas ba? Tara. O kalami. Sakto kayo siya pagka hinog oh. Sa bukid di na ka maproblema sa bugas. Basta mukha kag bayabas. Gagmay kay bunga ng bayabas mga idol diri o kaning bisaya nga bayabas ba. Suroy-suroy ra ka diri sa mga lasang-lasang kakaon ra ka. Diulod pa ang uban no. Nay dili uloro na niyo. Lami kayong bayabas ay. Gagmay kayo pero bisaya. Tamis kining bisaya nga bayabas. Masustansya. Ato ning kanon ning bayabas. Gamay kayo. Sarap. Kanyo. Sarap ni ka. Lindot kay makauli ko mga idol, magsuroy-suroy man ko dayon diri gud sa mga lasang-lasang diri dor maglasang niya mga diri gipuyan. Bisag unsa ra ko makitaan kanon ako daghan mga prutas-prutas ng mga ihalas. Klaro kay naningog na ni mga ano mga gangis unsa tawag ani alangguring. Udto pa mangudron puros ka kahoyan no. Grabe kadaghang kahoy diri sa mga idol. Linaw kay yung paminaw diri. Ug makanhi ka diri, makanhi mo diri mga idol, di na mo ganahag pauli sa inyo ha. Ganahan na mo diri kay perting linaw kay imong pagpuyo. Na may kakupras ug lubi. Saray-saray. Ngita takong taklong. Taklong. Wala. Mingaw